Wala jud na maliog. Palit sila papa na yung pusil-pusil na ko bakit. Kusog kayo oy, double eagle. Chaik-chaik ko sila samsam og si Kuan bay, si Bintong. Ang anak ko sila bay, ganang balos to sila sa kuha. Gusto na po siguro sila makatilo sa kung bala nga munggos. Bidaw bay, i-check sa na ko ang Kuan bay, kining bala na ko. Kumplito ba? Kumplito lagi ni. Sus, kung papangbuang lagi itong duwa sa kuha lagi, makakita kasi mga galawang FPG ba? Kung ano? Isang bala ka lang, patay ka na. At kahit bukas sa karayom, papasukin ko. Ala, minit na ginay mong pusil-pusil samsam. Alang-alang, palangga man ko sa kong papa. Kay kabalo mo siya, nakatong napildi ta sa kanang kuwan sa gira na to la juyaks mo to gipalitan ko niyag big na pusil. Lupi na may palitan na asa managikan. Sa Ukraine manigikan katong nagira bi dito ano nya sila papa kay ni bakasyon man dito nya na may mga matay na sundalo dito mo yung gikuha. Regalo niya sa kuha. Maura na isa iyang gipadala sa imo. Oh, pero bae man ni puni man to ni paupahan para managhan. Ano? Uyawa din na nga pusil oy kay hybrid. Taas man kayo bay. Sabot tag makita si Juyaks ani. Piti-piti gani si Juyaks ani ba? Tanawa ra gud na oh. Oh. Side pa yun na diriya oh. Luoy jud kay si Juyaks laro kay ulo ni Juyaks yun. Tiwasan jud tay ang ipon na pangag. Kana bay kay ganahan ko ana bay. Na maigo si Juyak sana ba hilak-hilak jud ba? Kay nindot kaayo. Nya kini ako kay kuan kanang double kala. Oh, double kala na ba ni pusina double kala Bintong. No, kanang awa. Double kala pati. Awa. Double eagle maguna Ay, Bintong. hindi ay. Patik si Bintong grade 7 na unyo hindi ka palong basa boy. Alangan kay. Dili man ko pabasahon ni ma'am sa una. Sige jud kag cutting jud. Dili oy. Tara, sulungan na to si Juyax ta. Sige, kay mubalos ko ka Juyak sakit ba kay to yung bala no mura ba itong munggos ako kay kuan kanang sige to nakuha na katong to sa biniglit kani Bintong man sige to Bintong. Kuan ano sago man. Oh, sago ka na. Sakit kayo ni do. Dili kayo to mabungkag. Talikan pagod kistiyan Ayaw! Ayaw! Sakit man kayo na. Dali na jud kong Juyaks mo. Oh, ay nita diri oy. Patay mainitan ko. Makasapaan jud kong papa ni bag-or ba ko naligo. Basig man ni maho na po kong adlaw ba. Mabalin ko dito sa landong bay. Uy, takloy kasi nakadiya Juyaks, ngano mangyayamang ka dili man nimo ha? Asa man na imong gibuhat bay? Nagbuhat ko ka ng bukog sa kanang kuan tabanog. Gusto din na ron. Uso man taon ni karon. Okay. Awa kaniya daghan man ganyan palupad-lupad gani. Kani may uso ka ron no, pilit gan. Ni, sakit Oh, pud na. Sakit oy, tingnan na to be. Ni, dili dai ko dai, bahala ko. Sige, Asa di ka mo adto dai? Dito, pangitaon ako si Samsam ug si Bintong kaya kung magira-gira na pod may kani mag-uso ka ron. Ni, bubutot tistingin daw dira daw. Istingan ako be. Tuyak, kailan ni mo tuyak joy. Sakit pero. Ayaw di ba? Nakita ng garang. Nagkaginaptan pa. Legit gina akong pusil-pusil bay. Hilak ko si Takloy oy. Pero diri landong naman diri, diri na lang ako magkampo-kampo. Abuto na ko to sila Samsam ug si Bintong. Asa na kayo to sila Samsam ug si Bintong ba? Kalibangon naman ko sig paabot sila ha oy. Nagutan ni si Tuyak say, natripon ni Nuko niya. Hindi ka pusil. Unsa di ka takloy? Unsa di ka takloy? Pusil. Dili, unsa di ka di. Nanihilak man Mami, ko. dili, mami. Alangan! Gitripan lang ko ni Juyax nga agay diri gitirahan ko ani nga ana. Juyaks to Bintong. Mo. Ay, Asa ba siya ni Agi? dito gindagan akong gigo ko dani. Lukaluoy ni Takloy oy. Tara, bubalos na ta kay Tara, Luoy si Takloy. asa na to sila na? Balusin ni. Asa mo ka naigo Takloy? Ha? Dito ako. Liba, asa ka naigo? Dara ako sakit kayo. Wala na Takloy oy. Ulag ide ay. Gusto ko itong pusil ni Juyaks do. Balusin ninyo be. Tara, pasa na dito na. O dali. Kini dyan si Juyax ba? Bantay lang kasunod do. Nagpuyo na ko diri Juyaks,
Manawag ka din. Ang ulo, pinto ha. Ikuron ako kay aron magkwento magdagan-dagan to sa kasakit. Klaro kayo, pula kaya si Nina, no? Murag watermelon. Karon lang ka Juyax, makabalos ni jud ko nimo. Sakit kaya akong likod imong gitirahan to ni Agi. Dahil lang jud ka. Karon lang ka, Juyax. Binta kay mong ulo. Mura jud kang nagbungkag og balay sa lampinig karon. Ayo, Rodri. Sige, sige. Tong, tira! Hoy, Juyax! Saan mo kayo mo? Wala mo unang ingon na natin mo diyan. Yambus di ka na mo no. Ah, si Juyax! Dagat Juyax! Pagkanta mong papalong sa mga niya. Hindi mo na magka-drama. Huwag ka siya wilak mo. Nakabalos na jud ko ba? Alam ko kasi mo, sakit kayo niya. Pusil, ikaw na yung doon. Sa binignit, be. No, patay na unsa kayang likod itong Juyax. Murag itong kuhan, be. Murag itong kanag. Murag itong. Chocomucho! Asa ko sila gigagpusil ba? Bago mo ito pusil samsam bay. Basta sakit na bay. Saan itong bataa to? Oh! Juyax! Ah, makagikan! Asa makagikan? Nagilak mo ka! Ikuan, kaya ko ano eh. Gipusil-pusil ko eh. Ah, Dabita! Si Samsam o si Bintong. Ipusil-pusil ko. Dili Nani ka. mga bataan ni ba? Dili Di pauli ka rin kag balay, gaya kag go! Ato mga bata to, ato! Narito ah. Transfer ko na. Ta. Luyang Juyak, sir, Oh, no? Jud, Alam pa siya, be. Musumbong na siyang papa. Asa ba niya papa be? Kanino? Ati kay guruto niyo nung nangadlok siya, no? Kay nadlok siya sa kong pusil, no? Umuabot yan papa, apilo na itong pusiloy. Ano ba, Indo? Partida, wapag inurot akong bala. Dagan ba na yung bala diha? Dagan, oy. Mura ni kasukar ka dagan. Saan yung mga bata to? Tayo mga bata. Hoy! Kamu mga bata kung kaya kibulap! Ah! Lah, Papa Juyaks! Sungka na yung papa yung mga pitbull! Yung papa be! Hoy! Akan mumudagan. Ha? Parang mumudagan. Ayaw, di ba? Ayoko! Ayaw, inganayan mo na pag-crack ko! Eh! Sorry lang po sa anak ka! Ang daming mata ka! Sarap tong isa. Ayaw, di ba? Kuya, samsam mo, nanakban! Kahinay mo kayo moves, good! Awa! Luya, samsam mo! Dito, kahinay mo! Uy! Uy!